So tirada nato diha karon badi aw kaniliging isda nga ginagmay badi. Kay lagi unsaon man nga permi naman ta si kaog karne ani badi kay mao pa pay paghuman sa kalag-kalag badi. Aw kanina pong isda nga atong gihiwa badi nga gikuag unod niya kaning bukog ato ning sabon badi. Aw syempre dili pun masilbi nga di nato ni hugasan badi para mawa gid ang langsa badi. Og siyempre kay humanam kog hiwa sa mga unod badi ako as ning hugasan dire. Og siyempre kapilar ang istorya aw plastada na atong tirada dire. Og siyempre andamon po nato ning mga lamasons dire para sa bawans badi. Og siyempre atoan na lang ilunod dire kini nga atong simple nga tirada badi. Og gihugasan na po na akong utro dire badi nya akong gisukaan nya akong gikumutan og suka og asin badi para jud mosuhop ang lasa ani dire spanit badi. Unya ayaw di mo katingaw nga badi nga ako ning kinamuton dire kay unsaon man nang hinawtan ko gahapon badi. Unya basta ako naganit mo tirada kinilaw diha badi di gid masilbig dili no kinamuton pud badi. Kay aron pud ba nga feel jud kaayo akong templada dire badi. Og siyempre badi ako asang bitsinan dire pero din ato palabian basi unyag makalimtanon na ta kaayo ani. Baw ba badi og ako ra ba himit sindire og magkilaw badi pero para nako badi lami ang pod og bitsinan badi. Matik pusan po nato limonsito diha badi para mabalance ang lasa ani. Unya kay humana man tagtimplada sa atong kinilaw badi aw diri na putas sinabaw atong timplahan ani badi. Murag na napoy bahaw siguro ning mabungkag badi ba. Og kapilar ang istorya nato diri badi di ara naluto na gid atong sinabaw kabaw diri badi. Og plastada na data diha badi kay murag gutom na kay badi og mga on dita ninyo diha badi kub bahaw na pala diri. Iya. Bisa berdem. Hindi mga cute. Thank you. Ang sabi ng survey ay meron din isa. Ang top answer dito ay 8. Pero we need 11 points still. 11 pa. At eto na. Karaniwang kulay ng puto. Ang sabi mo ay kulay ube. Ang top answer dito Sabi mo na ito niya. So basta niya. Very yummy, very good. Es como... na hindi sapat ang pagresponde ng gobyerno sa mga kalamidad. It's never enough. It's never enough. I wish we could do more. Nanisto ang mga pekeng vitamin C para sa mga bata. Sa washing machine, ginagawa ang kub2 at kaililaw kanta. Inamin na officially dating na agad kung sino ang driver at kanino SUV. Nakatutok si Oscar Oida. Sa isang video, kita ang sa enforcer ang isang SUV na pumasok sa bus lane sa EDSA ay bawal. Ang plaka ng sasakyan, number 7. Isang protocol plate ay binibigay lang sa mga senador. Pero ito, ilang taong naman ng SUV na tumpukin ng enforcer. Sir, nasakit lang po, sakit lang. Sakit lang, sir. Nakakante mo eh. Sakit lang. Ang video, pinost mismo ng Special Action Intelligence Committee o SAI ng Department of Transportation. Nangyari daw ito kagabi sa may northbound lane bago ang Guadalupe Station ng bus carousel.
Maririnig ang boss ng endorser nito. Sir, saglit lang! Sir, ibibenta lang naman kayo eh. Sir! License ko, license. Driver's license ko. Habang umaatras ang sasakyan,